ug malipayong kapistahan kanatong tanan. Aniya kita karon aron sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia, alang sa atong pagpasalamat sa mga kaayo ug ugma sa Ginoo dinhi kanato. Kining Santos nga misa atong ipahinungod alang sa ika-33 ka tuig nga kapistahan sa atong patron dinhi sa Enchimada nga si Singer San Vicente Ferrer. Mag-ampo sa kita sa atong patron alang sa kaayuhan sa atong mga balatian sa panglawas ug hatagan unta og kalinaw ang tibuok kalibutan. Niining ikalimang semana sa Kwaresma, angayan lamang nga atong andamon ang tagsa-tagsa nato kakaugalingon aron mahimo kitang angayan sa pagdawat sa kapasayloan sa atong mga sala, sa atong pagpunta sa pagtuo sa katawhan nganha kanimo aron makamagmon kami sa mga milagro nga among nadawat sa tagsa-tagsa namo nga kinabuhi. Ang mangulo sa atong Santos nga misa karon mao si Reverendo Padre Ranibel Magallanes. Maninto kita ug atong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Happy Fiesta kanatong tanan, Viva Senior San Vicente Ferrer. Palakpakan nato ang atong mahal na patron. Yes, malipayon kita karong adlaw, malipayon kita ang katilingban nato dinhi sa NHA tungod sa tuang pagsaulog ning ikatlong kapistahan, no? Hiusamon ta karon ang atuang pagpasalamat isip usa ka katilingban ini nga tuang pagsaulog sa Santos nga misa, diin ato mahimamat ang buhi kato diining balaan nga misteryo. Maghinulsol kita karon sa atong mga sala ug ato ang pangayoon ang kapasayloan ug ang kaluoy sa atong Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyabot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa ginahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala busa na nabuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Himaya sa Diyos ito sa Magampo kita, O Diyos, nga nagpasilungog kang San Vicente nga pari sa pagka magwawali sa Ebanghelyo. Itugod na ngamuyo kami, nga diha sa langit, mabulahan kami pagtanaw sa ari nga gisangyaw ni San Vicente nga maghuhukom din sa yuta. Kaya mong ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog ang lingkod. Tinutlo ikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang ingon sa Ginoong Dios. Kuhaon ko ang katawan sa Israel, gikan sa mga nasod na nagbihag kanila, ug tigumon ko silang tanan, ug dad-on ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko sila usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel. Ug usa na lamang kahari ang magmando kanila, kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon, pinaagi sa mga Diyos-Diyos ug sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaat sa sala, ug hinluan ko sila, ug sila mahimong akong katawan, ug ako mailang Diyos. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David, ug usaray ilang magbalantay. Tumbalo nila ang akong mga sugo, ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo